Naaginduhan ako kakumpare sa ilang balay. Kini si paring Erning si Tutong Tugso. Giilag ni sila mga mailaking impalahubog aning among lugar. Karon ni duha. Dadaan ko sila duha ka botilyang mojito. Tagay nga wagay atasay. Tanaw tugi bagi mo usab ni ilang pagkatao. Ingom gi sila nga sila mi kunom oy. Ilado nga mga giita na gitawag ko kana ang drinking master ani among lugar. Nang hambog ni sila mayo. Karon dadaan ko duha ka mojito. Imnuno na kunis babae gon. Pero kini masikat sila ani wanay tarong hapil sila ron. Panulos-nodos ra ang sostian. Aw. Resulta gyud ani ron katintion og kinsay mga tumba naman tulo. Ato. Matay pre. Dili nga ra matang nagpaabot-abot ni parang alimukoy wa pa man ingon siya magda kuno siya tagayonon kay ilang kuno na to ang kinsay gay pila ka haw datong inom nga di gid mo usab unsay happy ni maron. So imo ang kiyan. Buwad na lagi. Ikaw ito. Ang ako agyo kay ang akong gihapil ginamos na. O dito basig. Bro, palte ginom grabe tagahiasan ay kahit magnitag naong. Oo, ginom pa ba kano? Pero lagi dag pre. Balik na naman. Antay. Pre. Pertira. Buyang ayo pre. Tanawa pre. Inunom ng mga babae. Ako'y tagay pre. So ako'y tagay kanang imuhang kanang imuhang gida pre di ginagapaunsa na to. Di pagkaunsa bitaw. Ilaw na sa mo tinaay diri pre. Ang problema na kay simple nga Dili mahimo na nga. Ay sa Ang balubaran pre. Ika giuna kay ika may ganir. Ganir is the owner man na pre. Kulpa lagi nomor mag gihinubig man ang binabae maguna. O lagi. Tanawa de, wagi mo usad, wagi maunsa siya. Digo rin imo pretong. Kini lang inuma imong pang gara-gara na mo. Binabae ra. Pati lang may ay mo nun yung Doon kayo makainit tagayong at yung panig uuwi. Wai na ron mailagyo din mo unsa ta pagkatao. Nabigay mo usab na to og mahubog ta. Sus! Kagamay na ng limon na pre. Ito na. Tanga to guys. Grabe kung ba sila. Kini si paring Erning, paring Ali. Kana lang inimno na Nga sinaw lang Yawa. Yaro mo na sa kunya pre. Ang usa ka botelya ano nga. Mura na di. Murag kilay hap. Imo na pretong. Grabe. Ike tagay na po do. Untog pag imo nga pumatapay. Tagay. Grabe pare tutong. Abi ni mo parining. Binabayang ilim nun. Reali. Abi ni mo parirning. Mau ni kadawat ni Bernie. Ye. Binada. Ganahan ko ng dagaya kay di na kabahubog. Ginamos. Suwa na ko semua. Sama ka pre. Ako ka nga buwan magay ito ako. Ay lang kayo na. Ginagmay lang at agad. Importante nga. Kaning mo gida pare. Budle mo Tapos hindi. Hindi na lang. Ako bayaw na. Yawa, silis mo pre. Iya, habang ito kanina, digo-digo na siya pre niya. Abi ni mo parining. Nanag ng tao nga kuwang kapin. Ako parining. Ako pre, sa buwan na akong kuwan pre. Diig ko marintoy. Ay gikalitoy. Tao nga palahubog nga marintoy ang utok. Mas maayo sa inom nga tao. Ibutang sa imuhang tiyan. Ano di ka ibutang sa Kunay karo pasulti pre. Ako pre. Pare tutong. Tagay niya pre. Ako'y tagay. Pare tutong. Tagay si pare Ali. Imo na parining Sige mo nga na pre. Tagay pre. Imo na parining mo koy. Ramihan na yung mga gida para Erning ay. Mana pare tutong.
Salamat. Mayo kay wag ka malimot kay gibutang ni mo sa iyan ang imong giinom paring Ernesto. Natural, siyempre, di kita malimot. Unsay mo na. Hastang lamiya. Ako ane. Imuha na paring Ernesto ay kumiyaka. Imo parining. Ay, ganyan, paimnak. Kini lang akong ipsulti ninyo. Kamo mga drinking master mo mo ni ato lugar. Kinahanglan ang inyong imnon, kinahanglan isubstiyan dili butang o. Parang way lalis. Bahala kung sing palahubog, matug ka. Inom tag mayo, tagay ta maghapon. Way problema. Kay natay sponsor. Pero kinahanglan na ang inyong imnon ibutang istiyan, di butang o. Sabot. Sabot. Imo na pare Ernie. May Di kita mapalimot-limot nga kita nag-inom lang kay kining inom binuhat na ni tao. wala problema, pre. Okay, okay. Imo na. Imo pare Totong. Imo na. Yun na good pre. Wala problema. Dili man ni maayo ni kung ang atong sabot nga kinahanglan nga maayo pagdagi na sa pag-inom bro. Sarap. Nang ngalam ko ni Mugtutong. Saan na gabi? Ikan ba sa gini nga tuwang sa pitay, imao naman na. Ay, Malimot. saan? Kamu malimot hindi ba yun si makainom, malimot mo siya pangan. Kabantay ko ni mo, pre. Ingo sa ganako pagdagay. Muha na, pre, Erneng. Oo. Pero man, nabaylo man niya mga niya. Ingon ka, nga dili ni mo ibutang sa ulinon. Ibutang ni mo di Christian. Nga ano naman sa ulinon mo ibutang. Butang pa na sa o. Kamay, wa man may malimot pa rin mo. Imo na pare Ernie. O, tuwan na sa. Ini mayo mo, hamra tignuangan mo ni mo. Sultihan ta ka, dili mangay mo suko kung naman siya nagpangan. Kutala inyong nga naong maon mo yabo na di mo na mausap. Ay, pag-inom na. Ang manili. Di kong sugot niya. Magkailis mignan. O kung kailis mignaw. Di ko masugot magkailis mignaw. Di ko po gusto na. Pero imo masang Kaya kung magkailis mignaw. Kansi ko. Iyang asawa o. Tanawa. Guwapa kaya ang asawa. Uya ang akong asawa. Batig na o. Kansi ko. Ako ingnon ni mo sawa pre nga bati sig na. Oo, na. Muna di ko gusto. Magkabaylo mignaw. Ay, esas ko ginoo-intaw. tingnan niya pre. Mga pananglit. Imo hingan siya para Ernie. Kung pananglit niya mo ato ko sa ako na mauli silang balay. Kung siya masulti siya asawa. Ikaw si Ernie. Ya, ikaw may nakaingat. Buang ka. Ikaw si Ernie. Ikaw. Ikaw si Tutong. Imo mang gisabong nimo ang amuang pre. Di ka Kung mo magdakagilim nun, pre. Kung imo may sabongon. Ayaw lagi mo na. Ay, panalagay.